Tingnan, be, na save more. Save mo. Wow! Hi! Asa ka? Dagat. At pusa. Walang go outland. Dad. Asa ka? Asa ka, be? Tingnan, be, na save more. Save mo. Wow! Hi! Asa ka? Dagat. At pusa. Walang go outland. Ano sa tan? Sa pantalan, kuya? Tarik ko. Oo, tulog. Tarik ko. Oh, sige, kamu doang, kuya. Sige, sige. Be. Ada naman po ako eh kay. Put na ko, be. Asa man? Ay, kani nga. Ang say nga na ito mga shipping. Ay, doon na dito tumoy, be.
Diretso na tasod. Ali, kuya. Sud, rata diretso. Tara baro, masangit na baro. Sobrano no. Di. Unod na to sila. Larga na ni nga. Kaya malagay, ginan man to niya. Halipas. Ayun ta kuya. Ano ba to? Di naman. Loh, mainitan to ang kuan ni mo dyan. Bukaan. Barge na ang sakyan. Kaya wa mi kasakay sa angasil. Hindi to kupot, may kupot. Uy. Okay. Sus, wala gid ni ko anto kay nagkuha na kay sudi eh. Huwat pa ta dito. Ay ha. Ribil, udi. Ito modelo. Ako ba na? Dara ay. Sakay mo dito ka. Lakaw, rakatsan. Ang Alexa. ay kami lang ni Alexa sakay ni Kuya be. Daplin sa tabi. Nanami sa ulang do. Okay ra kayo. Wa nangawan ako kakuan nga. San Vicente. Nadiri ang wild life sanctuary. Nadira? Ay na, usa na day tanan diri. Ito ang Marley. Isa ka na ng Marabig, Marabig ini isa na siya. Oo, dito. No? Ano? Ano sila diri? Oh, naningat ako resort.
Kaya pa siya na large yet. Pa siya na start bird walk mo siguro na siya. Okay, Rabi. Asa ka tumaong ko? Ano tayo entrance? Diretso. Ano siya ang murag bird sanctuary man siguro ni siya dari. Kalimot tabang ko eh. Nasa Chitlin, bising. Wildlife, no? Wildlife lagi sanctuary.